lang sa ayaw guys. Ayaw pa, may masayaw. Ah, di na ako masayaw eh. Uy, yan ako sa yan. Oh, may tagay. Dua, insert naman ka. Tagay 5 daw. Lagi lang ya. Tagay 5. Singko suwat buot man. Karpas. Ipare atong sa kuwet ko nag-vlog ko ako kay Vlog niya pagkatugtog. nga kuan. Tarong ko da kay ano media. Kataga ra mo tukar yun na oh. Ning sagol. Ning sagol man gud tong isa oh. I-vlog lagi apon to. Ay, to singko. Ang usa kay dili magpalupig ngayo pud siya. Dari ko. Na, dala di kag tuba. O turo utambis kayo. Inom mo tuba ma, di man bawa na. Naan na te. Tagay ko. Tagay ko. Sibo ga di. Wala ko gabi kinagi. Guys, balhin ta diri guys kay layo man kalayo ta sa sounds guys. Yan ali ko. Mori niya po pagi po. Ha? Ah. Tuba. Gabi. Against the light man ta oy. Willing ba? Ngita ik. Ngayon. Yo. Ngayon pagi nga dito mo. Pagka walang ang bonus niya to sit. Nagkukod. Nagkukod na. Ka. Wala pagkadugay mo ka, wala ko ba? Yetsun guys, edit na siya kanang crispy ug panit. Dapat ko fish cooker. Yun. Tigaan ko bonus. Nga unta. December. Nanti ba? Tusim ba? Napuno mag sounds or? Saan ako ni bakuan karon unya ano? Napuno ako napuno og sound. Dulu kata si mong portanya. Sa kalay nga. Abi na mo bugti yung mesin. Sus, mo iguan na eh. Di mo ko gabi ang di kami mo sama. Pag uli na ko na tapon. Ano ko? Lugas, lesian. Ma, ang gabi. Ito na ko galay. Ano pa ito malakaw ka di din ta. Sumura niya. Uli ko. Dilibis na. Nabuang na mo. Wala ko uli ko. Mga anta guys at kung pulutan. Unod og kanang pan sa baboy. Mora ba ni ang grabe kayo og Upan, pambok ito ba? Papa, mama. pan sa baboy? So, boy, gabi po kayo. Yun na kay Dahil. So, yung sulat ko, ano ko sana? Yan ko nga. Sama. Hindi ka magbalik. Hindi ka maling ibigay. Grabe ka tayo. Grabe ka tayo. No, na kayo. Lagi. Ah, Sayang din no. Oh, yun. Sakto dito. video. Kala ko lingunin lang. Ha? Sayang dito. Ala, gabi ito. Bakit di kayo nanawa ito? Tingala ko pag-tune nga, sobra ko. Pag-tune nyo, ako nyo yung sapa. No, nindot karon iligo guys kay wala kayo tao dili kay sasaw. Sa imong gud diri ang katis sa puno kay sa tanan. Binibisa sa? Karon arang-arang kay dili ra sa puno. So okay ra ang pangaligo dili ra sasaw. So guys, diri ra taman kay napuno og sound sleep and right guys. So saan ako ni pagkuan karon nga walay sound si mute na siguro na ko ni. So bye everyone.